Karon atong kuhaon ang atong mga Biblia o gablihan nato sa Panultihon 4:1 hangtod sa 27. Usbon nako Panultihon 4:1 hangtod sa 27. Dunganan tani sa pagbasa. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnguni kini ug makabaton kayod kamo kahibalo ang gitudlo ko kaninyo maayo busa hinumdumi gayud ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugtong nga anak sa akong ginikanan, gitudluan ako sa akong amahan. Maingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini ug magbaton kag kinabuhi. Batoni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan ka kaniya. Ang pagbaton ug kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton ug maayong panabot. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini og pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Pamati kanako, anak. Matnungi gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo og makabaton kag taas nga kinabuhi. Gitudluan ko ikaw og kaalam og sa hustong pagkinabuhi. Kung magtarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo og dili ka madagma kung modagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan, ang imong kahibalo, mao ang imong kinabuhi, busa bantayi kini pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuan sa mga tawong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Likayi kini og isalikway ang dautan og padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kung dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan o pagkabangis sama ra sa pagkaon o sa imnunon alang kanila. Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gikalaktan sa mga matarong mag-anam-anam og kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa dautan ngit-ngit pa kaysa kagabhion matumba sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Anak, matnguni gayud ang akong paggisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini og higugmaa. Maghatag kini kinabuhi og maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga hunahuna maoy tinubdan sa kinabuhi. Busa bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang og pagsultig bakak. Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalig, ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tuni pag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay imong himuon mulampos gayud. Likayi ang dautan ug lakaw tulid. Ayaw gayud pagtipas bisan usa lamang kalakang. Amen. Magadukotas to mga ulo maigsoon magampo ta. Takos kang simbahon pasalamatan balan ug gamhanan nga Dios sa imong presensya sa among taliwala. Among nahibaluan nga kami walay mahimo kung wala ka sa among kinabuhi busa nining takna ikaw among gisimba, giyukbuan ug pasidunggan. Sa among pagpamati sa imong pulong nagampo kami nga ang imong balang espiritu magalamdag, giya sa among salabutan pagsabot niini. Panalangin ni ang matag usa Ginoo pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Lingkod ta palihog. Mayong buntag mga igsoon. Ing na imong tapad, welcome.
Ingnay mong loyo, nalipay ko nga naa ka karon. Atong gi-welcome ang matag usa sa ngalan sa atong buhi nga Dios, ug usab ang atong makaigsunan nga miduyog kanato sa pagsimba dinhi sa Pilipinas, sa Cebu, sa Luzon, Visayas, Mindanao, ug atong makaigsunan gawa sa nasod. Ug labaw natong gi-welcome karon ang atong pamalandungan, hiusahan nga pulong sa Ginoo nga base sa atong gibasa. Ato ning giuluhan mga kaigsunan og let wisdom guard every part of our lives. So sa Cebuano, tuguti ang kaalam nga manalipod sa matag bahin sa atong kinabuhi. Gikan kang David hangtod kang Kristo. Ang godly wisdom guards every part of our lives, but only if we embrace and obey it through the indwelling wisdom of Christ. So, dunay kining Proverbio 4 mga kaigsunan, nag-record ni sa sugo ni Hari David nga gisulti sa author nga si Solomon. Si Hari David maoy ni puli sa primerong hari nga mao si Hari Saul sa Israel. Si Hari Saul ang first king sa Israel. Then nasundan ni Hari David. Dayon sunod ang anak ni David nga mao si Solomon nga mao ang author sa Book of Proverbs. So batbat ni Solomon unsay gitambag, unsay gisugo sa iyang papa nga si Hari David. Samtang siya hari og nag-andam niya ingon nga anak aron mahimo pong umaabot og sumusunod nga hari sa iyang papa. Pag-abot nga si Solomon nahimo ng hari, siya pod mihimo og panambagon sa iyang anak aron maoy mosunod paghari sa Israel. Nga kining maong panambagon kon ilang hangpon ang kaalam o tugutan nila nga maoy manalipod sa ilang kinabuhi nan sila magmalampuson. Dunay duha ka klase nga kaalam mga kaigsunan. Ang una, divine wisdom. Ingnay mo tapad, divine wisdom. So, God's people do not perish for lack of information, but for lack of God's wisdom, which comes from fearing Him. Karong panahona, dili gyud ta makulangan og information tungod sa atong gadgets. Tungod sa wifi, tungod sa internet, Facebook, sa una, kuanto, newspapers, no? Print media, o mga TV. So, ang Proverbio 9:10 nga, the beginning of wisdom is to fear the Lord. Ang pagkahadlok sa Ginoo, mao ang sinugdanan pagbaton sa kaalam. Unsa may gipasabot anang fear the Lord? Nagpasabot ba nga kahadlukan nato ang Ginoo kay bati siyag naong? Mura siya og nagmaskara nga naa padong sa sementeryo? Ang gipasabot ani makaigsunan nga we should fear the Lord aron ato siyang tahuron, yukbuan og simbahon. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 30, Christ is our divine wisdom. We find wisdom by receiving the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. So Jesus Christ is the ultimate embodiment of the divine wisdom. What Proverbs foreshadowed, Jesus fulfilled. Unsay gipanagna na sa o gihisgutan sa Proverbio na tuman pinaagi ni Jesus Christ. Nga naman sa Proverbio, wisdom was God in the beginning.
Sa New Testament, sa John chapter 1, verse 1, Jesus was in the beginning. Sa Proverbs, matod sa Proverbs 8:22 to 31. Then sa Proverbs 8:35, wisdom gives life to those who find her. Christ also gives life to those who believe in Him. Matod pa sa John 10 verse 28. So, to reject divine wisdom is ultimately to reject Jesus Christ. So, nga naman tungod kay, if we reject Jesus Christ, we reject divine wisdom. But if you accept Jesus Christ, His words, then we accept the divine wisdom. Ang ikaduha makaigsunan, worldly wisdom. Ang naim tapad, worldly wisdom. Unsa man ang worldly wisdom? Makita nato sa Santiago, James chapter 3 verse 15 to 16. This wisdom does not come from above, but is earthly. Nganong worldly kay earthly man. So, unspiritual. It is called demonic wisdom. For where jealousy, selfish ambition exist, there will be disorder and every evil practice. So, unsa may kinaiya aning ni ang klase sa kalibutanon mga kaigsunan. Kining niya mga kaigsunan, dili espirituhanon, kay diin adunay kasina, kaugalingong ambisyon, diha usab ang kalibog o tanang daotang binuhatan. Ang pagsunod sa kalibutanon nga kaalam, nagdala sa panagbangi, pagbahin-bahin o kasalanan. So following worldly wisdom leads to division, conflict, and sin. So why we need wisdom? Nganong gikinahanglan man nato ang kaalam? What happen if we ignore wisdom? And how Christ's wisdom actually protects and transforms us? Nganong gikinahanglan nato ang kaalam? Unsay mahitabo kung isalikway nato ang kaalam o unsaon nga ang kaalam ni Kristo manalipod og mobag-o sa matag usa nato ka kinabuhi. Base sa atong gibasa mga kaigsunan, no? Dere sa bersikulo 1 hangtod sa 9, makaplaga nato nga si Hari David base sa hinubay ni Hari Solomon. Iyang papa nga hari misugo niya nga kinahanglan iyang batunan, no? David's charge to Solomon, the pursuit of wisdom. Ang Proverbio, Kapitulo 4, nagpadayag nga si Haring David, nag-andam kang Hari Solomon, aron mahimo siyang sunod nga hari. Og si Solomon usab, sa diha nga nahimo siyang hari, iyang giandam si Rehoboam aron mahimong ika-upat nga hari sa Israel. So, kinsa tong primerong hari sa Israel? Si Saul. Kaduang hari si David. Katulong hari si Solomon. Ika-upat nga hari sa Israel mao si Rehoboam. So, ang bisan hari og mga magtutudlo ni Kristo nanginahanglan sa katarong aron tukma ang ilang mga desisyon kon sila magdumala og nasod. Og usab ang mga magtotoo dili lang mga hari nagkinahanglan usab sa kaalam bisag wala ta magdumalag nasod pero una natong gidumala ang atong kaugalingon. Amen. Nga tagaan ta og kaalam unsaon nato pag dumala ang atong kaugalingon. So unsa may mando ni Hari David sa iyang anak. Number 1, kaning gisgutan diri nga hupti og pangitaa ang kaalam. So mao na ang mando ni Hari David, no? Acquire and find wisdom. So verse 7, wisdom is the principal thing.
unsa may gipasabot ani? Kanang teacher one, principal ba na? Kanang head teacher, principal na. So ang wisdom di ay dili head teacher, principal. Unsa may gipasabot ana sa ato pa importante, dako siya. Therefore get wisdom, because wisdom is the foundation of godly living. So kung sa building, ang principal thing nga part sa building is the foundation. Unsa may mahitabo sa imong tinukod nga bugat na kaistanan, daghan na kay kagipang butang sa ibabaw. Unya dili lig-on imong foundation, unsa may mahitabo pag abot sa signal number 4 nga bagyo? Magnitude, unsa ganito, pila ganito magnitude sa Bugo? 6.9. So unsa may mahitabo sa atong tinukod kung dili lig-on ang atong foundation? Mao nang gisugo ni Hari David ang iyang anak aron maandam siya mahimong hari nga kinahanglan batunan nimo ang kaalam. Mao nang sa diha nga nahari si Solomon, gipangutana siya sa Ginoo, pangayo bisag unsa kay akong ihatag sa Ginoo. Giingnan siya. Mga igsoon, kung ikaw karon pangutanon ka sa Ginoo, pangayo anak bisag unsa kay akong ihatag nimo. Pangutan-an mo tapad unsa kay imong isulti sa Ginoo. Bag-ong balay dako nga naay nakapark nga Tesla. Unsa ka naay unsa kay imong isulti sa Ginoo kung moingon na Ginoo pangayo bisag unsa. So pero unsa may gipangayo ni Solomon mga kaigsunan? Wala siya mangayo og kadato, wala siya mangayo og butang. Unsa may gipangayo niya? Kaalam. Ngano man nadawat naman niya daan sa iyang papa nga ang kaalam maoy importante sa kinabuhi, sa atong pagdumala, sa atong kagalingon, sa atong nasod. Without it, whatever we build will eventually collapse. Tungod kay kung wala ang kaalam, mahitabo nga ang atong mga tinukod dili mulungtad. Kay bisang unsay atong buhaton inig moabot ang test of time, kining niya mga igsoon magguba ra gihapon kun dili lig-on ang atong patukuranan nga mao ang kaalam. Kung sa Proverbs wisdom, sa New Testament Jesus is our wisdom. Amen. What happens di ay sa primerong hari sa Israel? Si Hari Saul. Ang iyang hinubay nag-warn sa mga believers sa ihimplo sa pagkahari ni Hari Solomon. Kung natong basahon sa 1 Chronicles chapter 10 verse 13. Unsa may nahitabo ni Hari Saul, ang primerong hari sa Israel. Saul died because he was unfaithful to the Lord. He disobeyed the Lord's commands. He tried to find guidance by consulting the spirits of the dead. Unsay nahitabo mga kaigsunan? Si Haring Saul namatay tungod sa iyang pagkadili matinumanon. Sa unsang paagi, nagsangpit siya sa espiritu sa mga patay. So, ang gitawag ni mga kaigsunan og necromancy. Kana bitawng mangayo og guidance sa patay. Mangonsulta sa patay aron giyahan siya sa iyahang mga desisyon. Mga igsoon, dili sayop
kon moadto tag menteryo, dili sayop kung bisita ta sa atong mga loved ones. Atong miaging simana dito ko sa menteryo, nag-ilis dahil ko sa katong lapida ni Pastor Lucas kay na-erase na ang pangalan niya. Nakita nako ang daghan ditong mga bungga kayong mga lubnganan. Bungga sa mga bulak. Mas daghan pa diri sa bulak na to. So, nakita nako ang lain-lain nga mga grabe kanindot na ay uban gagmay nga bulak, dagko nga bulak, naagi pila ra man ang lubnganan, pero mura og puro na bulak gyud mga kaigsunan ko. Kini sigurong gastuha sa bulak, mga mahalon kay nga bulak, diin ka nagikan kay murag dili ordinaryo nga bulak. Ingko murag gikan sa gawas siguro ning tag-iya ani kay mahalon man kay nga bulak. Mga igsoon, bisag sa katrak pa nga bulak atong ibutang, wala gid nay problema. Pero kung mangonsulta na ta, matod pa sa giingon sa Deuteronomy chapter 10, chapter 18, verse 10 to 12, let no one be found among you who consulted the dead. Ingon ang Ginoo nga kini dulumtanan sa Dios nga mangonsulta ta. Si Propeta Isaiah sa Isaiah 8:19, iyahang gibadlong ang katawhan sa Israel, no? Isaiah rebuked Israel for seeking wisdom and messages from the dead instead of the living God. So si Isaiah mga kaigsunan, giingnan sa Dios ang Israel, ngano man nga kamo mangutana sa mga patay, imbis ako ang inyong pangutan-on nga buhi nga Dios. Mao nang nasuko ang Dios sa Israel. Kita mga kaigsunan, gitawag nga magampo og mangayo og kaalam gikan sa Dios, dili gikan sa mga patay. Asa man ang source sa imong panambagon. Asa man ang source sa imong wisdom. Kung naa kay mga critical decisions kinsa may imuhang pangayuan. Maingon baka nga na ako'y grabe nga critical decision mo adto sa ko sa menteryo sa akong lolo nya pangutanon ako lo. Unsa man gyud kung buhaton ani lo nga naglisod man gyud ko unsay buhaton ako. So gibadlong ang Israel mga kaigsuonan. Ngano man, imbis buhi ang ilang Dios nga muhatag og kaalam, tua sa patay nangonsulta. So sa ako nang giingon mga kaigsuonan, dili problema kon kapilata magpagwapo sa lubnganan sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dili na problema. Ang problema kon ang patay nay basihan sa imong direksyon og muhatod nimo sa walay klarong destinasyon. So, you are called to pray and rely on God and His Word for wisdom, not the spirit of the dead for guidance. Ang Santiago, Kapitulo 1, versikulo 5, nagingon, if any of you lacks wisdom, you should ask God. So we are commanded to ask God, to seek God, to acquire wisdom and guidance from God alone. Amen? So ang ikaduha mga kaigsunan nga panambagon ni Hari David ngadto sa iyang anak ni Solomon nga adhere and embrace wisdom. Hupti og dawata ang kaalam. Proverbio 4:4, ibutang sa imong kasing-kasing ang akong mga pulong, tumana ang akong mga sugo og mabuhi ka. Pabilin, pasidunggi siya og siya mobayaw kanimo. So ang unsay epekto mga kaigsunan, mabuhi ka. So ang word diha mga kaigsunan nga wisdom, labi na sa Proverbio 1:20, sa Hebro nga pinulungan gitawag man nagkukmaw ang wisdom. Wisdom, ngano mang here man ang tawag na wisdom
exalts those who love her. Nganong dili man him? Ang wisdom is a feminine noun in Hebrew. Proverbs personifies wisdom as she. This is both grammatical and poetic. So ang kadtong mga manulatay nga may pagka-poetic, ilang gihulagway nga ang wisdom sa proverbio, feminine noun, emphasizing moral truth with great value. Sama pananglitan, just as a princess is treasured and honored, wisdom is to be cherished and pursued. So makaigsunan, ang sama sa prinsesa nga gipasidunggan, ang kaalam angay ampingan og higugmaon. So para matagaan og emphasis unsa ka fragile og kaimportante nga kinahanglan atong sagupon, higugmaon, ampingan, gihulag sulat sa feminine nga paagi. So maunang inigbasa, nagsauna ng utan ko, nganong hair man, love her, honor her, nganong hair man ang wisdom. So maudi ay ilahang grammatical way of writing to emphasize importance, value that needs to be cherished and pursued. So embracing wisdom leads to life. Ang ikatulo makaigsunan nga adore and love wisdom. So wisdom exalts those who love her. She will exalt you, she will honor you if you embrace her. Here. So ang kanang imong gi-embrace, ang kanang imong gihigugma, mo na'y sigihon ni mog embrace. Amen ba mga bana o kasawa? Ang kanang gisigi ni mog higugma, mo na'y sigihon ni mog embrace. Basig na ay mukuhit ron, wa lagi ko ni mog embrace. Ganihang buntag, pag mata na ko, naunhan ko sa mga asawa, iya kong gi-embrace. Good morning darling, I love you. Dayon, nibawas po ko, I love you too. Dayon, ako po siyang gihugot, kayo na kong embrace, then akong gikisan. Dayon, masanagon dayon ang adlaw. Tungod sa embrace. So, og kinsa tong imong gi-embrace, mao daw to ang imong gihigugma. Amen ba? Ang kanunay nimong hatagan og panahon sa imong kinabuhi, mauna ang imong gihigugma. So, ang wisdom is portrayed as a crown, valuable only when worn. Gihulagway siya og korona, nga mahimo siyang bililhon og ang nagsuot sa diha nga siya, ang kining korona, isulob nimo. So, ingon ana ang kaalam. Kung ang korona sa Miss Universe ibutang sa suok, mura og wala, dili siya ilhan nga Miss Universe og dili pod makita ang korona. Pero sa diha nga isuot na niya, unya magpasupaso dayon siya, niya nakakorona. So makita ang iyang kaanyag, di man ko kahibaw mo paso unsay pinasuhan sa kanang Miss Universe. Makita ang iyang korona, then ma-value, wow, pagkanindot di anang koronaha, pagkaangayan anang nipaso ang Miss Universe. Sa ato pa, ang sama sa prinsesa, gipasidunggan ang kaalam nga maoy ampingan o higugmaon. Ang kaalam, mahimo kining bililhon kon kanunay siyang isulob. Mahimo siyang bililhon hasta ang nagsulob. Amen? So, mauna mga kaigsunan ang panambagon ni Hari Solomon, ni Hari David.
ngadto ni Hari Solomon. Nga gihinubay pod ni Solomon sa dihang nahari siya. Ang ikaduha, makita nato sa verse 10 to verse 27. Sa diha nga nahari na si Solomon, siya pod iyahang giandam ang iyang anak nga si Rehoboam aron maoy mosunod na pod nga mahimong hari sa Israel. Solomon's counsel to Rehoboam nga siya maglakaw diha sa dalan sa kaalam. So, in a culture of confusion, sa kalibutan nga puno sa mga kalibog, ang ato bang panahon karon, panahon nga daghang mga tao nga maglibog, unsa man gi sakto ani, unsa man gi tinuod ani, tungod sa daghang mga fake news. Daghang mga maglakaw, daghang mga daghang dalan ang kalibutan nga itanyag nga moingon nga mao ni angayan nimo nga karira, mao ni angayan nimo aron ka molampos, mao ni imong bag-ong identity karon nga i-suggest sa kalibutan. Mao ni ang kahulugan unsa ang tinuod nga espiritual. Kanang magmukmuk ka sa sulod sa kwarto, walay abli-abli og di ka magpakita sa adlaw. So daghan kaya mga paagi og sugyot ang kalibutan karon. Mahibong ka nganong dunay mga dato ka istanan naa ang daghang mga butang nga gusto nilang maangkon pero nganong maghikog pa sila. Naa sa panahon sa kalibog ang kalibutan karon. Pero ang kaalam maoy manalipod batok sa moral og spiritual nga kalibog. Ang kaalam maoy manalipod sa matag kinabuhi nga midangop sa Dios. Amen. Nga may kahadlok sa Dios. So mga kaigsunan, pabilin nga ligon, no? Tuguti ang kaalam nga manalipod sa imong mga tiil. Mao ni ang sugyot ni Hari Solomon ngadto sa iyang anak sa verse 11, 12, 26 to 27. Pabilin nga ligon ang imong mga lakang dili gyud mapukan. Paglakaw uban sa kaalam, maghatag kalig-on og taas nga kinabuhi. So, let wisdom guard your feet. Nga naman, kung masipyat day tag lakaw, posibleng matakil po ta. Pila na to nakasuway og takil po. Dunay mga panahon mga kaigsunan nga matakil po ko kay labi nag di kay ta ka exercise bitaw nya dili ma-stretch ni ato ang tiil nya mukaon pagitag balbakuwas usahay nigtakil po nato diretso na dayog sungkod no gamay ra kayong bato takil po dayon mao nang mingon si Hari Solomon tuguti ang kaalam manalipod sa imong tiil. Unsaon man himuang ligon ang imong tiil, pabilin nga tulid ang imong paglakaw sa tulid nga dalan sa pagkamatarong. Amen. So ang paglakaw uban sa kaalam maghatag og kalig-on og taas nga kinabuhi. Ang matag lakang magtino sa atoang direksyon ug ang atong direksyon magtino sa atong destinasyon. Amen ba? So ang atong saan na pagsulti. Every step determines our direction and our direction determines our destination. So unsa may in your current path, if your current path continues unchanged,
where will it lead your soul? Sa imuhang kung magpadayon ka sa imong dalan karon, asa kaha ka nga destinasyon paingon. Nahibaw-an ba nimo og asa ka nga dalan karon? Nagbarog ba ka sa dalan sa giingon sa Ginoo, gisuggest sa kaalam? Kay kung dili makaigsunan magpadayon ta sa paglakaw, pag-step sa atong tiil sa dili sakto nga dalan, mao na mga igsoon mapandol gyud ta. So regularly evaluate your choices. Are they drawing you closer to God or further away? Okay, ang sunod mga kaigsunan, let wisdom guard your heart. Pila na to na heart? Okay, pikpika imong dughan para ma-activate ang imong heart. Ingna nga, kumusta ka heart? Okay. Naa pa ba'y beating sa atong heart? I-feel daw ang imong heartbeat? O nagbuto-buto ba? Ang Proverbs 4:23, keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life. The heart is the control center of life. So above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Ang ato ding heart, naa diri ang all issues of life. Unsa may mga naa sa sulod sa atong heart? Naa diri ang tanan natong mga damgo, pagbati, motibo, tinguha, no? So, ingon sa word nga keep, sa King James Version, keep your heart. Ang kahulugan sa Hebrew nga pinulungan, nauchar. It means to watch over, guard, and protect by exercising care and vigilance. Mao din ay kahulugan sa to keep. So gitagaan yung emphasis mga kaigsunan nga we must watch, guard, and protect our heart by exercising care and vigilance. Unsa may gipasabot ani? It implies militaristic way of guarding, defending, and overseeing. Sama di ay ang atong pagbantay sa atong kasing-kasing og usa ka sundalo nga nagbantay sa ilang kampo. Unsa may mahitabo sa kampo sa sundalo kung ang nagbantay nangatulog tanan? Unsa may mahitabo nila? Kung dili nila gwardyahan, protektahan ang ilang kampo. Or unsay mahitabo sa nasod kung dili gwardyahan sa mga armed forces or sa military ang atong nasod? Mga kaigsunan, posible nga himuon tang ulipon sa kaaway sa atong nasod. So, nganong atong gwardyahan? Because all the issues of life flow from the heart. So, ang pangutana, are there things you allowed into your heart that are poisoning or killing your spiritual well-being? Doon na ba'y mga unsa may imong gitugutan nga mosulod sa imong kasing-kasing nga nakadaot sa imong espiritual nga kahimtang? Ang Dios nagtinguha o nagtawag kanimo nga importante nga ang atong kasing-kasing limpyo tungod kay puno siya sa kaalam nga gikan sa pulong sa Dios. Atong hatagan ang Ginoo sa masipang pasalamat. How are you guarding your heart? Pangutanay mo tapad. How are you guarding your heart?
How are you guarding your heart from ungodly motives, selfish ambitions, pride, greed, jealousy, unforgiveness, and anything that separates you from God? Ang wisdom motabang nato aron ta makadiscern nga kining mga butanga mao ni makababag sa atong relasyon sa usag-usa ug sa atong relasyon sa Dios. Ingna ang Ginoo nga, Lord, salamat sa imong wisdom. And that wisdom atong makaplagan sa atong panahon karon pinaagi ni Jesus Christ. Atong hatagan na Ginoo sa masipang pasalamat. So God has entrusted our hearts to our care. And kung muingon ka nga, Lord, di na ako kaya gwardyahan ang akong kasing-kasing, kay dali ra kay kong maibog. Dali ra kay kong matintal. Kung musuroy gani ko sa mga mall, murag mupilit dayon ko sa akong maibgan. So Lord, Holy Spirit, tabangin taon ko kay og di nako mapalit, maluya gyud ko. So Holy Spirit, tabangi ko to guard my heart, to defend my heart, to nurture my heart, to care my heart, nga imong gipiyal nako under my custody. Amen? Hallelujah. And the Holy Spirit, mga kaigsoon, kasabot yung kayo. Yes, anak, kasabot ko nga, di ni mo kaya mo guard sa imong heart kay dali ra ka matintal. Ihatag na ko imong heart. Ang sunod, mga kaigsunan, verse 24. Atong dunganan sa pagbasa. Ready, go. Okay, unsay pagwardyahan sa Ginoo? Tuguti nga ang kaalam manalipod sa imong dila. Pila ka buok nato naay dila? Pila ka buok imong dila? Pangutanay mo tapad, pila ka buok ngipon nimo? Wa ka mangutana sa Ginoo, Lord, nganong mas daghan man ang akong ngipon nya usaray dila? No, grabe kayo ang Ginoo, no? Unsa kay may tabo kung 32 imong dila nya usaray imong ngipon? Murag lain po siguro kayo sa. So, put away from the crooked speech and put devious talk far from among you. Sa Hebrew nga kultura mga kaigsunan, ang dila o ang pulong nga mugawas sa dila para sa ila gamhanan. Tungod kay mao ni mo influence nga pwede magamit sa pagdeklarar og panalangin, pwede pod magamit ang dila, ang pulong nga mo deklarar og tunglo. Mao nang naang si Santiago misulti nga kinahanglan atong itim ang ato ang tang. Unsay Bisaya og tame? Tame. Kanang mag-tame kag hayop unsa man na siya? Paanad, paamo o atong kontrolon ang atong dila. So, nag-ingon diha sa James chapter 3 verse 5. In the same way, the tongue is a small part of the body, yet it can boast of great achievements. A huge forest can be set on fire by a little flame. Ang usa ka palito sa pusporo, gamay ra kaayo pero makasunog siya dako kayong lasang. Ingon ana ang dila. Nga gibutang sa Ginoo, usa ra gyud ka buok, unya gipagwardyahan sa Ginoo og 32 ka ngipon. Galing lang kay inig katiguang na nato, murag mutabla-tabla na lang pod ang gidaghanon sa dila ug sa ngipon.
usa ka dila, tulo na lang ngipon. Duha sa ibabaw, usa sa ubos. So makaigsunan, ang dila mao ni mopadayag sa unsay naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Kay unsay naa sa sulod sa kasing-kasing mao'y mogawas sa atong dila. Bisag wa pa nato nakita ang sulod sa atong kasing-kasing, mailhan na nimo unsay sulod kay mao may mogawas. Kung haleluya gani mogawas, Ginoo ginang naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung lain ay mogawas imong dila, mao ginay sulod sa imong kasing-kasing. Diba kanang tuko, nigtingog sa tuko bisag wa pa kakita, ana gi tuko diha. Mao nang kung balikas mao mogawas sa atong baba, mao ginay ni sulod diha, mao gina tag-iyas balikas. Pero kung haleluya, praise the Lord, mao na ang pulong sa mga maalamon. Atong daygon ng Ginoo. Hallelujah. So, ang pangutana, base sa Santiago, ang Dios nagpahimangno manato batok sa bakak, panlibak, og pulong nga walay pulos. Pila na to nakasuway og kanang pamakak. Pila na to nakasuway og panglibak. Ang kana bang isulti nato sa tao nga wala diha, pareho ra ba pog isulti nato sa diha nga naa na siya? Sa pangutana, ang imong mga pulong naghatag ba og kinabuhi og nakababag o nakapatay sa relasyon? Sa dili pagka unsa may angay natong buhaton aron pagkontrolar sa atong dila. Sa dili pagka mo sulti. Sa dili pagka mo post sa Messenger o sa Facebook o mo share sa mga TikTok. Pangutan-a una ang Dios. Magpagiya ta sa kaalam, Lord, kung ako ning isulti, kung mao ni akong i-post, magdala ba nig himaya sa imong ngalan? Makapasuod ba ni sa relasyon o makadasig sa tao pag dangop nimo? Or tungod niini, masuko og mupahilayo ang tao diha nimo og diri nako. So mauna mga kaigsunan ang pahimangno sa pulong sa Dios. Amen ba mga kaigsunan? So God is calling us to let wisdom cleanse our tongues so that our words become healing, not harmful. Ang ikaupat mga kaigsunan sa verse 25, atong dunganan sa pagbasa, ready, go. Okay, tuguti ang kaalam nga manalipod sa imong unsay panalipdan? Mata. Let your eyes look directly forward and your gaze be straight before you. Sa atong panahon karon daghan kaayong mga visual temptations. Mga distractions abounds. Lusts, envy, mga comparisons, usahay magtinguha na ta sa affirmation sa kalibutan. Di man kayo affirm ang kadaghanan ani di lang ninako buhaton. Usahay ang atong mga actions, ang atong mga directions nag-agad sa affirmation. Mao nang kinahanglan ta og kaalam. Nagpatupi ko gahapon, gabi na dito. Primero na akong patupi sa akong pagbalik. Nya
pag lingkod na nako, taod ng manupihay sa kanang sa pandong sa tupihan, yun dia sir. Pakita ko na sa mga picture, asa man ani mohang gusto. So, daghang kayong kuan ba? Daghang kayong mga style na ay katong diri na lang mabilin, nya diri sinaw kayo, naapoy kanang pinapatag, kaayos tanan. Kana lang akong number kay nipis kayo, nipis. Nang ganahan kog nipis diri. Ay lang po hot di diri. Pero sige sig tan-aw sa kong ulo. Nga, sir, ayaw lang ana sir kay pihing man kag-o. Ay nga nam dai sa nga ug ato nang nipsog maayo maklaro imong pihing nya dire ni budlot gamay na dire sloyo ni lapad. So ako na lang paangay. Okay, ikaw mas maalamon kay barbiro gud siya pila na katuig. Mao na makaigsunan nga usahay na atay gusto pero gikinahanglan nato ang kaalam. Sa pulong sa Ginoo. Amen. So ang atong mata bantayanan ngano man nagingon ang 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Nagingon ang pulo sa Ginoo nga ang kaaway nagbuta sa mata sa mga tao aron dili sila makakita sa himaya ni Kristo. So ang kaaway po di ay naningkamot nga kitang mga katawhan dili ta makakita sa kahayag. Naatay mata pero maglakaw ta nga samag buta kay ngano man wala nato na panalipdi ang atong mata. Mao nang ang kaalam mo panalipod nato sa atong pananaw. Pag-adto na mo dito sa Bohol, dito sa Ubay, ang among gipuy-an dool sa Ubay Airport siguro mga 500 meters gikan sa runway kay ang sakyanan mo agi man sa runway. Then gikan sa runway, mo labang me og basakan. So naaman siya tunga-tunga sa basakan. Pero ang agianan sa gikan sa runway padong sa basakan, gibutangan og mga bato, graba. Pero og kusog nga ulan, inig-agi sa sakyanan malubong ang mga graba. Mao nang naang ang sakyanan maglisod og agi. Nya kami padung naming muuli nag-apas mi sa barko aron may makasakay. Nya kay nalubong man nanganaog mi. Pagkanaog iya mig alsa sa mong asawa nga di pod malapukan. So ako baguon jud kog maayo alsa sa mong asawa hanto dito sa kanang uga nga lugar. Pagkahuman kaming mga lalaki gatod mi sa sakyanan kay wa may mga bato, mga butay, ipang bangil diha sa ligid. So, gituod na mo. Pagtuod na mo ngayon, ako natunong man ko tungod sa ligid. Pag accelerate yun sa sakyanan mga kaigsunan, wa na hitsura akong naong kay napuno sa lapok. So, wa na ko kakita kay ang mga lapok na punta sa akong mata, niya, gaana-ana na ko. Tungod kay pagtuyok sa ligid, diri man sa akong naong paingon. Mo na gingon nga wa kabantay. Mo na imong tapading na bantay imong pananaw. Bantay imong mata. Kay what we focus on forms us. Unsay sigihan nimo glantaw maunay mahimong dako. Ba? Diba ang gamay kayo nga butang kung mao na imong fokusan, mahibong ka nga mas dako pa siya kaysa tuwa dito sa unahan. So kung mo-focus ta sa atong problema, mahibong ka nga mas dako man siya. Pero doon na tayo mas dako pa sa atong problema mao si Jesus Christ. Mao nang ang pulong sa Dios nagdasig nato, no? Sa Hebrehanon 12:2, let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends
from beginning to end. He did not give up because of the cross. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, he thought nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right side of God's throne. So, mao ni makaigsunan nga importante ang atong mata dili malingla sa mga talan-aon nga makabalda, makatipas nato sa atong journey, sa atong direction, aron gyud kita makaabot sa atong destination. The wise maintain eyes of eternity, seeing life through the lens of Christ. Nahibaw ba ta nga sa diha nga ang mga tinun-an nagsigig kuyog-kuyog ni Jesus, nga na-focus na gyud sila ni Jesus. Pero si Jesus may sulti sa mga tinun-an aron duna pod sila'y makita sa nakita ni Jesus. So the more we fix our eyes on Jesus, the more we will know sa unsay naa sa gusto o sa heart ni Jesus. Mingon si Jesus, look at the fields. As they focus on Jesus, mingon si Jesus, look at the fields. Dili lang si Jesus ang ilang nakita, kundi nilapos pa ang ilang nakita sa nakita ni Jesus. Kung dili di ta mututok ni Jesus, dili gyud ta kakita sa unsay nakita ni Jesus. Unsay nakita ni Jesus? Alanihon. So sa diha nga dili lang igo nga bantayan nato atong mata, pero nagdasig ang Dios nga atong tan-awon si Jesus aron ta makakita pod sa nakita ni Jesus nga alanihon. Sa atong panahon karon, daghang mga hopeless generation, mga nagkinahanglan og paglaom tungod kay nawad-an sila og paglaom. Sa ang pangutana nato karon mga kaigsunan, what kind of wisdom has mostly shaped and influenced your vision, directions, decisions? Godly wisdom or worldly wisdom? Which one is guarding your life today? So unsa nga klase nga wisdom? Sa katapusan mga kaigsunan, gikan kang David hangtod ni Kristo Jesus, nagpadayag og nagpakita kini sa linya sa pagtubos. Si David nagtudlo kang Hari Solomon, og si Hari Solomon nagtudlo sa iyang anak nga si Rehoboam. Pero unsay nahitabo? Sa panahon nga naghari na si Rehoboam, wala siya mosunod sa chain of advice, counsel. Wa siya mosunod sa nadawat ni Solomon nga wisdom gikan ni David. Misukwahi siya, mo hinungdan nga divided ang kingdom. Mao na tong naay northern kingdom ug southern kingdom. Ngano man misalikway si Jeroboam. Napakyas si Jeroboam. But Christ fulfills and perfectly personifies that wisdom, becoming our wisdom from God. Si Kristo Jesus maoy nagtuman og nagpakita sa hingpit nga kaalam, og siya mismo ang kaalam sa Dios nga maoy nahimo natong kaalam sa diha nga atong dawaton siya, ingon nga atong personal og bugtong manluluwas. Kung atong isalikway si Kristo, unsay mahitabo, kita usab maunlod sa kalibog
Kita usab maunlod sa kalapasan, maunlod sa kagubot, sama ni Hari Saul ug sama ni Hari Jeroboam. Di nabahin ang iyang gingharian. Apan kung tugutan nato ang kaalam si Kristo Jesus nga maoy manalipod og mobantay kanato, magkinabuhi kita nga luwas, puno sa katuyuan og pagkamabungahon. Ang imong mga tiil maglakaw diha sa iyang kabubuton, ang imong kasing-kasing mapuno sa iyang gugma, ang imong dila mosulti sa matuod ug sa kamatuoran, ang imong mga mata makakita ni Ginoong Hesus ug sa iyang himaya. Manindog ta mga igsoon. Nagtinguha ba ikaw nga imong tugutan ang kaalam maoy giya sa imong kinabuhi? Nagtinguha ba ikaw nga si Ginoong Hesus nga mao ang atong magbalantay, manalipod sa matagbahin sa imong kinabuhi, aron sa imong mga lakang masubay ang imuhang direksyon ngadto sa tukma nga direksyon nga giandam sa Dios. Si Kristo Jesus mao ang imong kaalam, ang atong kaalam, ang atong magbalantay nga mao'y mugiya kanato hangtod sa kahangturan. Kung dili nato kaya, pwede tang makaingon, Lord, di nako kaya. Ikaw mo kupot sa akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi, sa akong tiil, sa akong mata, sa akong dila. Susiha ako ang kaugalingon, akong kasing-kasing. Kung mao na imong tinguha makaigsunan, atong ibayaw atong kamot. Bukti ako Kaksumo, ikaw ang akong gitinguha. Yes, God. O gipangandoy Ginoo, sa mata sa nagpawag. May panahon, Lord, nga dili na mo kaya. Puno We need you, God. We need you, Holy Spirit. Kupti ako. Kupti ako, ugakson mo. Surrender your life. Ikaw ang akong Surrender your heart o to Jesus. gipangandoy Ginoo. Lord, captivate all our hearts, our motives. Nagbawa Ako. punon mo, ani ako. Sa makausa. Sa Sa makausa. nagbawa ako. Puna kami, O Diyos. Punon mo, ani ako. Punon mo. Punon mo, ani ako. Ginoo, isulti sa Dios ang imong tinguha. Isulti sa Dios ang imong gusto buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Kung dili nimo kaya nga manalipod sa imong kaugalingon, tuguti nga ang Holy Spirit mogiya nimo, tuguti si Kristo Jesus nga maayong magbalantay, mao'y manalipod sa imong kinabuhi, sa imong future. Balaan o gamahanan nga Dios, nakita nimo ang among kasing-kasing, nakita nimo among kaluyahon. Lord, nakita sab nimo ang tinguha sa matag-usa. Busa Ginoo, nagaampo kami nga imo kaming pasayloon sa mga milabayng mga sitwasyon sa among kinabuhi nga wala namo mabantay ang among kinabuhi, og nahitumpawa kami sa dili maayong direksyon sa kinabuhi. Pero salamat sa imong pulong nga nagiya namo unsay angay nga laktan sa among mga tiil, unsay tukma namo nga
ibutang sa among kasing-kasing nga ikaw lamang ang among Dios angay higugmaon sa tibuok namong kasing-kasing. Lord, nga unsay angay namong pukusan sa among kinabuhi. Lord God, salamat sa matag usa nga niya karon andam mo sinati Ginoo sa dakong kabag-uhan nga maalayn kami sa imong perfect will. Bless each one, Lord, gikan sa labing gagmay hangtod sa labing hamtong. In Jesus' name we pray. Amen. Malingkod ta makaigsunan ang Dios magpanalangin. Samtang distribute atong mga leaders sa tinapay ug sa kupa, atong worship team mag-aawit niya atong Dalaygon Ka o Dios. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba ng kanimo na dalaygon ka. O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. O Diyos, niya ako nagaduhong sa imong tiilan nagpaubos. Walay lain nga simbahon ko, kundili ikaw lamang gayon. O Diyos, niyang kinabuhi ko, ihalat ko kini kanimo. Walay lain nga ikabalos ko sa kadako sa paghigugma mo. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. ning kinabuhi. Ning Kinabuhi alagaran ka. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan niya nagpasalamat sa Dios ipikas-pikas niya ang pan ug mingon. Mao kini ang akong lawas alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon ikuha niya ang pan ug mingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo nining pan ug sa matag inom ninyo gikan nining kupa. Kisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug minom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas Ginoo, nikaon niya sa pan naginom sa gikan sa kupa. Siyang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mo hinungdan nga daghan kaninyo ang nasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inig silot niya sa kalibutan. Ang atong gibuhat karon sa balaanon nga kalihukan nga ordinansa gimando
sa iglesia nga kini atong handumon o buhaton pag handom sa paghandom sa kamatayon ni Ginoong Hesus, paghandom nga siya na sakripisyo dito sa cross. Kaysa atong paghimo niini, dili lang igo nga atong gihandom, gihimo natong kabahin ug atong masangyaw. Ang gihimo ni Ginoong Hesus. Ang gihimo ni Ginoong Hesus nga namatay siya sa cross, nagpaaga sa iyang dugo nga mao ning simbolo sa kupa. Nasamaran siya, nalansang siya dito nga mao ning gisimboluhan sa atong tinapay. Timailhan sa dakong gugma sa Dios sa imong kinabuhi. Nga imbis kitang makasasala, maoy angay mo bayad sa atong sala. Tungod sa gugma sa Dios. Iyang gihatag, iyang wala niya gihikaw, iyang bugtong anak aron maoy motubos nato. Mao nang ato kining handumon aron dili ta kalimot sa dakong gugma sa Dios sa imong kinabuhi. Og imong masangyaw ang mensahe sa kaluwasan. Magahintag pila ka gutlo pag susi sa atong kaugalingon aron mahimo kitang takos pag ambit niini. Manindog ta palihog mga igsoon. Magampo ta. Balaan o gamhanan nga Dios, ania kami magasaulog paghandom sa sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus dito sa Krus Kalbaryo, di nagpaula sa iyang dugo aron paghinlo sa tanan namong mga kasalanan. Ang ihang lawas nasamaran, nalansang aron Ginoo sa pag lukat kanamo gikan sa silot sa kamatayon ug silot dito sa impyerno. Usa kami mapasalamaton nining tanan ug amo kining labason ug handumon pinaagi sa ngalan ni Hesus. Atong isa atong tinapay mga igsoon. Samtang nangaon sila mikuha si Ginoong Hesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug pikas-pikas niya kini ug gihatag sa mga tinun-an ug miingon siya, dawatan ninyo kini og kan-a. Kini mao ang akong lawas. Atong dunganan ang tinapay. Isa na to ang kupa. Gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila nga nagingon, inom kamong tanan niini, siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron pagpasaylo sa mga sala. Atong dunganan ang kupa. Yes, Lord God. Thank you, Jesus. Father, we thank you, Lord, for your great love. Nga mong gisilibrar karon. Salamat Ginoo sa imong grasya nga nagdagaya. Nga may abot ka namo og imong gipasinati sa matag usa. Kami Ginoo padayon sa paghandom o pagsangyaw sa imong grasya, gugma ug kaluwasan. Pinaagi niini. Panalangin ang matag usa o Dios sa ngalan ni Hesus. Amen. Manlingkod ta palihog ang Dios magpanalangin sa matag usa. Sa di pa ta magtapos, nabay karon pa nakabisita sa atong iglesia. First time. Thank you, welcome. Okay, kung wala, isa gihapon nato atong kamot. Pikpikay mong buko-buko. Ay nga welcome. Okay, manindog ta. So, atong ibayo atong kamot sa pasalamat. Takos ka Ginoong pasidunggan, pasalamatan kay ikaw ang Dios nga naghatag kanamo Ginoo og kusog, kapasidad nga kami Ginoo makahimo sa pag trabaho, makahimo sa pag manage sa among oras, pag-manage sa among time, talent, treasure. Lord, tuguti nga mabayaw, mahimaya ka sa tanan namong mga decisions, actions, directions aron makaabot kami
sa destinasyon nga gusto nimo nga among maabot. Panalangini ang matag usa gikan sa labing gagmay hangtod sa labing hamtong, tanang mga paningkamot, mga trabaho, mga pag-eskwela. Lord, imong palambuon og ang imong divine favor masinati nila Ginoo nga sila mahimong instrumento sa kaluwasan sa uban, nga sila usab makabaton og hayag nga kaugmaon pinagi kang Kristo Jesus. Mamauli kami nga puno sa kadagaya uban ang panalipod og kalinaw kalipay. Pinagi sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen.